sa kaaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si David. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You'll be in my heart. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Bukinig ko sa kalalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga David. Recorded by X Thunder Gaming. Dong, ikaw di bahala sa itong anak ka. Day, Ayaw siya pasakti. day, Diyos ka. David, mahal kayo, tika. O kagatong anak. Mahal kayo. Mahal kayo to. Diyos ka. Diyos ka, day. Day! Diyos ka! Day! Bay, kuyog na mo sa weekend. Ha? Asam ta? Wala agad. Nasa may pailaila ni mo. Hindi na ko ba eh? Bay, tulo na katuig. Milabay, sukad na namatay ang ibong asawa. Nasitsis ka. Ayaw didi mong kauglingon nga magmalipayon, eh. Yun na. Bay. Sige na ba? Panahon na nga maglingaw-lingaw kagbalik. Bay, mo ni akong gigon nimo, si Valerie. Val, ako amigo. Si David. Hi, nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Tinood din ang gingon sa imong amigo na ko nga gwapo ka. Oh, Oh. ha? Oh, ha? Uy, Aha. mauwam sa tana. Tinood bitaw, gwapo ka. Cheers! Oh, cheers. Ako ba? Ibantayon magi ko, no? Kabantay ko ay. Sige na lagi mo kuyog ni Valerie. Saman, ganahan ka niya? Ang tinuod ba eh? Akon. Gaan akong buot niya. Unya, dagang sambutang nga magkasinabot mi. Sa akong tanawbot niya, buotan siya. Okay. Kung naigugma ka ni Valerie, panguyabi. Bay. Mana, Val. Ganahan ko ni mo. Kung masukot ka, o dawato lang ni mo nga kong anak. Manguyab ko ni mo. O kung imo kong sugton, mag-ipon ta. David ang tinuod. Ganahan sa kunin mo. Sa una pa lang higayon nga nagkita ta. Nakagusto na dayon ko nimo. Tinuod. So, unsa man? Gisugot ako ni mo? Yes, David. Ogo. Musugot ko nga mag-ipon ta. Salamat, Val. Isaada ko ni mo. Buhaton ako ang tanan naron, matagan ti kagmayong kinabuhi. Salamat, David. Val, ang akong anak si Pexi. Pexi, nak, si Tita Valerie ni mo. Hi, Pexi. Siya na kung bagong mami, papa? Oo nak. Ganahan ka? Yay! Naanak kay mami! Salamat ha. Nga gidawat ko di mo si Pexi nga muragi mo.
Dili man sad gud liso di gugmaon si Pexi kay grabe man ka sweet bata ah. Lagi? Val, naon to'y plano? Plano? Oh, gusto na ko nga mulargas gawas. Aron, mas matagan ta mo ni Pexi og nindot nga kinabuhi. Unsa? Oo niya. Biyaan ko di mo nga magbantay sa imong anak. Valoy, Recorded by X Thunder Gaming. Ang buot ako ipasabot ba? Magunsa na namin si mong anak kung wa ka. Val, maunta na akong ihangyo ni mo. Samtang tuwa ko sa layo, ikaw na ibantay ni Pexi din eh. Kung okay ra. Gusto lang ko nga matagan ta mo. Labaw pa sa inyong gikinanglan. David, Bakoy lain to mo. Kundi, matagan ta mo kalipay. kung maon na. O sige, okay ra. Basta baya ha. Dili ka mangita og lain didto. Isaad ka na, Val. Mahal kita mo. Kumusta man ka diha? Niya, Val. Okay ra. Nadawat na ni mo akong ipadaga hapon? Ay, yes, Han. Thank you kaayo ha. Nakapalit ko sa kung mga gusto. Si Pexi, kumusta man? Pwede na ko siyang maistorya? Ako siyang ipalitan siyang mga duwaan nga gusto po niya. O niya, may mga sinina po siyang bag-o. Ako bitong ingnan nga nanawag ka pero na, busy na kayo siyang duwaan nga bag-o, uy. Mo ba? Taon sa kong anak, eh. Nala, sige. Ingnalaw niya ko kung unsay kinahanglanon ninyo ha, des bay? Aron makabadarayin ko? Okay, Han. Thank you. Pagamping diha, ha? Sige Han, kamo ba diha? I love you. I love you too. Unsa? Sugad ba sugad sa imong paglarga diha? Wag ka makasway og video call sa imong anak na si Pexi? Oo, bay. Laim na kong feeling, bay. Oh, nga naman day. Unsa ba imong duda? Huwag ako'y magduda, pero lagi na akong gibati. Okay, ani na lang. Aron mahilo na ka. Wadto niya ako sa inyo kung makalugar ko, ha? O niya, balitaan ka. Sige, bay. Salamat. Ay, ang mong silingan bining chat. Ano mga? David, ako pa ni mo muli ka. Kay naagay dili maunga panghitabo dinhi sa inyo samtang waka. So may pasabot niya ini. Nga nung nakulbaan kong mayo. Di may mo. Kinala mo pa uli ko. Og di ko mapahibaw ni Valerie. Aron na ako gid mismong makakita kung nabay dili mayong panghitabo sa amo. Niyan ako sa Pinas. Ug niyan ako tungod sa Mumbai. Og nagpa-as if kung tama. Nagsuloob ko ning overall na uniform para maintenance. Usa ka kap nga dako og baga nga face mask. Ingon man, fake nga glasses. Siguro kung di ko mailanan niya. Manuktok lang ko. Mayong buntag, ma'am. Ako day ang plumber. Naara dito sa kusina ang gripo nga ako'y patarong.
Dali ha, kaya ako'y bisita nga mo abot karon. Laos lang dito sa kusina. Sige, ma'am. Asa Miss Bexy? Ano mo siya din eh? Auntie Pal, pwede o niya na lang ko nitiwasan og laba. Sakit na kayo kong kamot. Anya, gutom na sad. Unsa? Unsay unya? Gipakaon ka ning baya, maong lihok diha? Inuot. Ayaw pag sige kinapulan? Kadaot na sa akong anak. Bexy! Papa? Hinaka! Hinaka, Papa! David? Ikaw na? Nagpakaroon ingon ka nga, plumber? Oh, ako. Aron akong makita ang tinuod kung unsa gyud ang panghitabo. Gisalig na ko nimo ang akong anak. Unya mao ni akong makita ron. Gihimo nimong katabang ang akong anak. Ha? David, wa, uy! Nagduwa-duwa raman ni. Yelong! Sugod ka ron. Buwag na ta. Og pahawa din sa kong panimay. Hayop ka! Ako yung siguro nga bayran nimo ang mga luha ni Pexy. Ang imong pag-abusar niya ug ang pagpasakit niya. David, sorry! Sorry, pasaylo ako. Gusto na ko eh! Sayop kayo nga gipasud ka na ako sa mong kinabuhi. Nagtuo kong nakailan ako nimo. Wa man di! Don't stop crying, it will be all. You seem so strong. Sakit kayong mahibawan nga mao na dito'y kahimtang sa akong anak. Samtang ang babae nga akong gimahal o gisaligan, nagpakahayahay og mayo sa akong kwartang hinaguan, unya gihimo lang makaluluoy ang akong anak. Sugad na to, wa na gid ko mulargag balik. O karon, mas gipili ko na akong mahimong single para mas makafocus ko sa akong anak. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni David nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ka regalahan, you'll be in my heart. Ang mong kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabus sa direksyon na Priscilla Rekanas. Kamusap mga higala at mga sukig ti paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papanaw sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang iniining tulumanon, handuanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Dinagat Island. Ang ato matatampo nagda sa nga Chick. Che, nailangit tao katabang Usman, musuod ka. Kinsa man pa? Kung kaila si Mark Asa man dapit? sa San Jose. Sige pa, masuod ko. Kikilain ako sige standby dinis ato pa, uy. Sige ha, basta ayaw papabadong dito ha. Opa. Asa man diha ko ang trabahoon din ni kuya? Manglaba ka sa buntag. Unya, pagkahapon, buhat to ka sa bakery. Tabang-tabang ka dito sa mga limpihon. Unsa man? Okay ra ka na? Okay ra kuya, uy. Bisag unsay imo isugo nako, mutuman ako. Kay trabaho ba yan akong tuyo? Maayo. Ikaw din kay ni Kuya Mark nga bag-o na mong kauban? Oo. Ako rin si Mercy. Ikaw? Che. Pag-ati lang ko nimo ha. Kay marag banghod ra kaayo ko nimo. Okay ra uy. Pag-ati che lang nako. Ay, dali ara sa panahon uy.
Walang ipaw tulo na ko kabuhan din sa ilang Kuya Mark. Nakauyon rasat ko din kay buutan naman si Kuya. Eh, Kuya! ugma, adto ka sa bakery ha? Kay mo absent tong usa ka tindera. Wato'y kauban si Mercy. Okay, Kuya. Way problema. Yes! Salamat! Kuyog Bineti, Che! Ikaw ron, murag itag bata da. Malingaw mo gud ko ti, uy. Basta naa ka. Dali na, mga blin na ta. Kay, karon taon-taon, daghan ng mga customers. Ay, salamat. Ay, makapaway na gid ta kay mingaw na. Nga naman, kakapoy ka? Oti, uy. Akan kinamalit upahan ba niya? Inig pa nira, katugog sa'yo. Di ko matug ti, uy. Mulaag ko. Ha? Asa ba ka malaag? Ato ko sa admin, te. Kay naa may program dito. How ba? Kuyog dati, ha? Di mo ko pa kuyugon? Oo, kuyog dati. Aron malingaw ka. Oh, sige, kuyugan ka. Yes! Maglaag Bineti, Che! Sadya, ako na din he. Daghan makaing tao. Eh, maupit akong giingon mo, te. Nga kuyog ta. Ilingaw ka ayo din, he. Unya, sa mata mo pundoan ni, te. Dali. Mangita pa atong kalingkuran. Manod dati? Hindi ko Hindi lang ko sa gawas. Kaya karong taon mauli na tao. Ako lang musot, te, ha? Sige, Mars. Kay, ano lang ko din maging kulingkot. Oh, may balik mo lagi ka. Huwag ka ganahe dito sa sud. Okay naman, te. Pero igawas lang ko kay na may mga hib number ni mo. Ha? Kisa man? Oh, kanila lagi ka na ba ingon dito, ay? Kakwapo niya. Ako din si Aldin. Ikaw? Tawagan ako og Che. Friends na ta, Che. Sure. Friend naman ka ha. Tagay ko sa mong number, B. Mama, uli na, tate? O day kay, gabiin na pa ya. Napatay buhaton ugma. Che, amauli na mo? O din. Pwede ka na kong ihatod? Ayaw lang din kay, di aman si Mercy nga akong kuyog. Sige. Motik lang niya ko nimo. Ingat. Kalamit na ikatukoy. Ay, kikapuinom ko sa malaag ni Mercy na. Bis patug ko na nahinuin ni Tex. Hi, Che. Si Aldin ni. Good night. Abi na ko kinsay ni Tex. Si Aldin man di ay. Mao ba, te? Nagteksanay na din mo ni Aldin? O day, ako lang sa nireplyan kung dili ko busy. Hala, te. Naibog ni ngayon sa Aldin ni mo. Nga naman. Kaya magsige ba siya tax ni mo? Ganahan na siya makikamikan ako. Ha? Magkita ka? Kana ko na. Okay na ni mo, Che. Okay naman. Total, friend naman ta. Salamat ha, Che. O niya, asa mo ta makita? Ato lang sa admin. Sorry lang ta. Kunya, history ha. Sige. Inigbakante na ako. Magkita ta. Unsa din mo tuyo na ako din. Nga nakikita man ka na ako. Bitaw, Che. Di na ako magpaligoy-ligoy pa. I love you. Aldin, Ngunit no, Che. Sa una pa na ako magkakita ni mo. Nagkagusto na ko ni mo. May chance pa ko ni mo. bago pa ta nakaila din. Wa pa ko masuhito ni mo. Hatagi lang una ko gikayon nga. Makaila ko ni mo sa hingpit. Ingon bitaw ko ni mo nga naibog na sa Aldin ni mo, te. Ay, wag yung ko magtuod ay nga manguyab siya ako. O niyon sa ni kinugayan, te. Sugta dayo. Che, taon-taon naman ko nang uyabin mo. Hangtod ba karon? Huwag ka maluin ako. Ako Che, andin. maluin taon ka na ako. Sugta na taon ko. Unya, konsulton ti ka. Dili ko ni mo binuangan. Dili lagi. Promise na ako ni mo. Sige na lang, uy. Oh. Sige na, ako na kang gisukot. Uyab na ta. Oh, lagi. Ako na kang gisukot. Salamat, Che. Ha? Baby ko? Oh, may gusto kong atong tawagan na baby ko. Murag, o era man tayo paminahon, uy. Kung baby ko ang atong tawganay. Unsa mo ginaana? Basig ka siya, sa magkadumag na to. Bahala sila. Wa labot nila. Ang importante, nga nagbinahalay ta. Sige. Baby ko na lang atong tawganay. Ana ba? I love you, baby ko. I love you too, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Sana hindi mo ako iiwan. Di na may tabo, baby ko. Kay, love kit ka. Salamat, baby ko.
Ha? Malarga ka Manila? Oh, bibi ko. Ngayon ako sa kong trabaho kay mula ako Manila. May dito kay nagkakasulong trabaho dako-dako og sweldo. Mao ba? Basig mangita kag lain dito ha. Di na may tabo. Kay mahal kay ka. Mingaw na ko nimo. Ako sab, ingausap ko nimo. Sige lang. Manawag lang ko nimo permi. Kumusta naman ka diha? Okay ko, baby ko. Mayo hinuon. Amping diha ha. Ikaw sab, ambing permi. Pila naman ron kasi mana nga wa na mo text si Aldin ako. Unya, dili na sad mo reply ko na akong textan. Noon sa siya dito sa Manila. May isulti ka na ako, bahay ni Aldin? Oti, Unsa man na? ayaw lang kalain ti ha. Si Aldin ti ba? May lain naman na siyang uyab. Ha? May napasulti man ako ti. Nga, magipabuangan ko nga na sa Aldin dito sa Manila. Mao di ay. Mao di ay kadili na siya mo-reply sa ako mga text. Kay may lain na di ay siya uyab. Salbahis ka, Aldin. Salbahis ka. Gisakitan ko sa gibuhat ni Aldin ako. Kay nindot kaayo ang iyang mga saad. Nga dili siya mangita og lain. Apan ang uyab di ay siya og lain. Kanimo Aldin, kung nakabati ka man karon, mahal paghihapon ti ka. Dini na lang kukuto. O kang salamat sa pagtagan nining akong tampo. More power sa R&D. Mao ko mga higalang kaagi ni Chi nga taga Dinagat Island.